Dapat ko nice kayo, dako kayo full. Dato kaayo mi, dato kaayo mi. Kaya kanak ko sa pispan. Ang mga pispan ayaw oy. So kita ka Mama Marisol, dili man ni pispan. Pispan eh. Pispan kay blue color. Anak ko sa kanang kan mga blue color mo pispan. Dili man ni pispan. Lalagan pa kay bulbul. Bulbul. Dili man ni bulbul. Bol. Bol na ay. Dagan mo kayo. Bol. Dagan kayo. Butang na ko isda na ko. Ayaw oy. Patay naman na din naman. Patay na tuna ko man akong isda. Baka malagay. Patay na na oh. Patay. Buhay na ay. Hey, mata mo. Ayaw na diri kay mabaho ni ako ang swimming pool. Baho ko dahan. Ayaw diri sulod oy. Basig baho na mo ko na. Nyali ko na ta. Ayaw pitata na. Nyali ko. Mangaway naman po kagod. Ganahan kay ko sa tubig. Ganahan na. Dato ka ayo mi. Dato ko nahan. Ang mama ni Mama Marisol sige lang pangutang ni Mama Marites. Bayaran man po. Daghan kaya mi kwarta kay daghan kaya mi halin. Sige na mi kuan baligya. Daghan kay ko puno. Wala ka ani. Baliguan na ka diya kay ayaw bitaw tong gapa bitaw ka. Dili ko ni. Ayo na imong pila. Isa ko ni isda ni Raron. Na. Ayaw. So kita ka Mama Marisol. Mama. Yo, nice kayo kung sinin. Nami kang lawas. Wala kang kanang bani-bani ba? Bani mo. Kinali ka lang kayo. Kaning kasi maligo ka diri ba na basi buhubas kay tambok man ko. Kaya ang kisin ni ako diri. Uli ka lang. Ita ka ni ron. Ayaw. Ayaw pangaway ah. Dili ko pangaway. Ilaw. La, hinay lang ah. Hinay lang. Dali ko na bitaw pasungat lang. Dulata. Pul. Lain kay. Angay mangaway man ka. Mangaway dili ta ka dili. Ngali ka na tan kahina. Angay ka muli ko. Ayan na magatos ba. Ayan lang. Ay lain na. Saan man ko nimo dinay? Iba ka baro mo langoy ni ay. Ayaw na mangaway ta ka na ugod ta ka dito.